O karon sa atong sugilanon nga naguluhan, Dungkoy Pusoy. Uy, mo ba? Uy! Maayo noon! Dodong Bricks! Nice to hear that. Ha? Salamat kasi pagpakabana, ha? Dodong Bricks! Nice to hear that. Kabuotan ka di mo, Dodong Bricks! Nice to hear that. Tabangan ko nimo. Bisag nagduda mi nga ikaw may sugot tong nagpusil nako. Unsa? Uy. My God. Uy. Lord Jesus Christ. Ikaw? Dungkoy, nagduda na ko niya na. Duda, natural man na sir. Nga magkapatungkog pagduda. Pero pagduda ra man wa man ay igong kamatuoran. Oh, come on. O sige ba siya ni mo? Nga nang akasulti ka man. Huwag ingon niya na, ha? Nga ikaw nagduda na ko, ha? Kuan mo god, Dodong Bricks. Dodong Bricks. Nice to hear that. Dodong Bricks. Nice to hear Dodong that. Bricks. Nice to hear that. Natural. Sige, padayon. Unsa man na. Natural man gitingali nga ang magkaduda ko nimo tungkol kay ana adlaw. Kita ra mi naglalis. Imo ko kong giliaban, di ba? Dungkoy. Mo na diha. Kasi dang gipusil ko, mo nasulod kong oo nga. Tingalig, imo to gisugo. Kanasuko mo kanako. Bitaw. Giliaban ko nimo. Bitaw. Nangisog ko ka. Mo. Nga ako nangisog ko, di ba? Oh, bitaw. Di ba? Oh, wag yun na sa kong huna-huna, Dungkoy. Promise. Wag yun na sa kong huna-huna. Mo. Kato nga ito pa naglalis. Mga tipik lang ito sa atong pagpakabuhi. Wala. O never nga musangpod sa pagpamusil. Oh, Jesus Christ. Oh, Jesus. Bitaw. Uso may ako makuha kung ipapatay di ka, ha? Pagkaganan siya ba ko? Bitaw. Dungkoy. Bay, Dungkoy. Unsa man toy makuha ni Dodong Bricks? Oh, nice to hear that. Yes, Charlie boy. Oh, di ba? May punto sa si Dodong Bricks. Nice to hear that. Kamu na pag-uban. Kamu na. Nga naman. Oo. Kauyo naman mo. Kamu may nagkauyo. Dili, sakto siya na yung punto siya. Oh. Di ba, Dodong Bricks? Nice to hear that. Okay, imagine na. Oh, imagine, ha? Imagine ko, ha? Kung ingon pa na ako kadautan, Oh. manhi ka ko, Imagine. aron na pagtaniya kong tabang diyan nimo. Bitaw, Dodong. Imagine. Dodong. Aduh, bukanta ka. Ganong mutabang pamangkuni mo, ha? Kung Bitaw. gusto pa ko nga mamatay ka. Di ko mutabang nimo. Wing! Correct! Mo na sakto, Dodong Bricks! Nice to hear that. Mo na sakto! Pinuna! Musa ayaw gyud ko dudahay, Bitaw. ha? Ayaw gyud ko dudahay. Ang ako nga miyanhi ko, aron pagtabang nimo. Bitaw! Dili paghimo nimo galaot. Bitaw! Mo din, imagine. Imagine na ko. Salamat kayo. Pero kanang kingon nimong tabang nako, ayaw na lang. Oh. Bitaw. Balibaran mo nga akong gitanyag nga tabang. Ano lang, Dodong Bricks. Tungkol kay naayaw naman ko. Bitaw. Pero bay. Ingon ka bay! Basin maintikted na imong samad. Kay, nadakpan mo ko ni sa stickback kay Dodong Bricks. So nice to hear that. Oo. Ha? Mo ba? Nadakpan ka sa Nadakpan, tigbakay? Oo, nadakpan ko. Bagop lang ko nagagawas. Oh, kaluoy gud nimo. Bitaw, luoy. Nadakpan ka di. Pero okay na ko tungkol kay adak ko nun kinantigbakay. Oo niya, sa mga nakapiyansa ka. Oh, Dodong Bricks. Nice to hear that. Jesus, ito. Samot tayo nga kinahanglan ka sa akong tabang. Ayan na lang lagi, Dodong Bricks. Oh, nice to hear that. Ako lang tagay. Salamat sa pagkarinig mo. Salamat lang. Og nawala ko pagduda nga ikaw man nagsugo sa pagpusil nako. Dungkoy. Ay kabala ka. Gilang. Bitaw. Mapasok na ko sa una. Mo. Nga ikaw man nagsugo sa pagpusil nako. Okay, very good. Mo na. Very good. Ama na ko galingon. Sakto. Nga dili ka makahimo ana. Sakto. Salamat na lang kayo. Salamat. Pero bay Dungkoy. Hmm. May ikog ng Dodong Bricks. Nice to hear that. Sinta. Wa pa ko mahuman oy. May ikog ta nga miyari gina siya bay Dungkoy kay mutanyag siya nimo og tabang. May ikog ta oy. Bay Charlie. May ikog lagi ta. Putlon ta ng ikog nimo. Ba? Ako putol bi. Ay yo. Balibaran nimo nga akong tanyag. Bitaw. Himo na kong 50,000. Hala. Yes! Lo kadako. Yes! 50,000. Niya ako ang... Tunga ta na Dudong. Ihatag ko ni dayon nimo. Tunga ta bay Dungkoy. Tunga ta. Kaluoy pud nimo Dodong Bricks. Nice to hear that! Bi, Nice to hear that. ako lang dawaton bi. Oh, Kaluoy pud nimo. really? Ikog ko nimo. Kana. Ako lang dawaton bi. Wala dawaton. Salamat! Salamat, Tungkoy! Oh, shit! Nagdahi ko sinampak ko. Napunan unang akong gi-offer para dili siya magduda na ako. Oh, shit! Abi nang ugdi na gini mo dawaton bay Dungkoy. Anugon kayo oy. Ibilo. Ang iyang tanyag. Ibilo diha. Grabe ha.
Oh. Tagsar tao mo tanya ka na, oy. Sige. Lagi. Sige pa. Pila ka ito? Sige, builo. Oy, pila gihatag, oy. 50 mil? Oh, kita. 50 mil? Oh, Ha? kita. Murag mo na ni gayon ha. Nga di nagyug ka si Dongkoy Posoy. Murag nakasirti na karon. Ha? Ako na. Miron ako. Gidawat ko lang na para makabayad kong Joy. Ah! Unsa? Di ba may bayad utang din, ha? kong Joy? Bayad din ha? Bayad lagi. Ay. May utang kong Joy. Oh. 30 mil sa Oo. pagkawas. Oh. Kunya, doon na pa down payment nga 10 mil. Di ba? Oh. 40 mil tanan. So, ibayad ako ang gihatag atong bricks. Okay, unya. Unya. Nung sa kaoy? Wala ko'y bahin na. Oy, problema na. Ay mo ko datong kurakot. Oh, imo ni 5 mil oh. Hala, oy, butan diktis ko. Dali, pati kayo. Una lang ko ni mo ha, Mercy. Ay, okay naman ko. Okay na ko, oy. Anda pa naman sa ko. Okay. Tana. Sige. Sige. Hala, kadiyot, may nanuktok. Sige, paliw ko kaplis ha. Uy! Mayong adlaw, merci. Uy, Dungkoy, ikaw man ko din eh. Nakagawas na di ka? Oo, taon. Nya, kumusta na, Do? Nindot ang mapriso ta? Okay na sad. Kay, binantayan ka. Libre pagkaon. Unsa? Bugo biya taon nimo eh. Bago ka pa nakagawas ospital, ay dayon kag tigbakay. Dak pa noon, priso. Mirisi sa kay. Okay na oy, Joy. Di ko mabasol kay ako man tinuyuan. Wa na nung ka drive. Nya, so ano sa bayad sa utang nako? Ay kabala ka, bayaran ti ka. Unya, isunod ko sobre. 40 mil pesos. Akong bayas kong utang nimo. Unsa? Hala? Og diin kay ning kwartaha. Nanulis ka? Uy, Ha? Grabe ha. Grabe ha pagkasulti ha. Bisa itong ingon ko ani Joy pero di sa taon ko ako pagpanulis oy. Di ko magkahimos pagpanulis, Joy. Unya, Wala diin na. mo ka ning kwartaha. Maglisod mo kag datag kinintos kinina noon. Pila ni? 40 mil pesos? Kanang kwarta. Hinatag ng dudong bricks. hala, Unsa? tinuod ka, Dungkoy. Gihatagan ka kwarta ni Briggs. Mga bungol mo duha. Ah, Kitagaan ko. Namagos niya na ako. Ako nang gidawat. Gusto siya mutabang na ko kuno. Tungkol kay gipusil ko. Naluoy ko na siya nako. Di mo ko mudawat ana. Namugos man. Gidawat ko na lang. Hinungdan nga. Ako siya nagibayad sa kong utang nga kwarta diya nimo. Ha? Para ko yung utang nimo. Joy. Mao ba? Labing maayo. Salamat sa pagtabang nimo nako ha. Dili na ko kalimtan yung pagtabang nako. Hangtod sa kong kamatayon. Unsa? Ayo pa man mabalik sa day. Dongkoy nga nagatod sa kwarta, eh. Sa ilang joy. Lalo buang, ano? Di lang gid may bawan ang swertis tao. Kasi magdahom nga dunay tao nga muhatod og kwarta niya, no 50 mil pesos magyod. Kay naluoy ang tao tungod kay gipusil si Bay Dongkoy. 50 mil pesos? Pero, bahala na po ng 50 mil pesos, oy. Di lang sa ko papusil, oy. Pero swerte lang sa kay si Bay Dongkoy kay nabuhi pa siya. Pero, unique og kinaiya tong breaks da. Nice to hear that. Di na nakabantay jud ko basta tawago na gina yang ngan gani nga. Dudong breaks mingo din. Nice to hear that. Unique sa tawana da. Pero yun na pa. Grabe sa muhatag siya to. Sayon lang kay niyang muhatag 50 mil pesos. Halan no? Dato gide kay ito si Dodong Breaks. Sorry ka ninyo ha nga. Nakalangan ko ninyo, Joy, merci. ay, huwag kaso na, oy, Dungkoy. Silingan good ta. Okay na mo lang anon. Okay na, oy. Bitaw, husbo na ko, Joy. Salamat kay pagtabang nimo nako ha. Sigbalik eh. Ha? Okay na. Wa na ko nakatabang nimo tungod kay gibayran ako nimo. Dili. Bisag gibayaran ko na ako. Nakatabang gyud ka nako. Kay kuno wa pa ka to higayon na tingali. Mahutan ko sa dugo. Og mamatay ko. Di na niya ko makakita nimo. Ka. Unsa? Di na niya ko makakita nimo. Ta.
Gusto pa gid sa Ginoong mabuhi ko. Ano sa ingon, masudong ko pang binuhat nga doon ay malumong kasing-kasing nga sama ka ni mo, Joy. Dungkoy. Ug base na lang, mabot sa panahon nga makabawas ko sa imong nahimong tabang din ako. Di ko makapaabot og bawas gikan sa taong bugo ug way diskarte oy. Joy! Oh, ano sa to? Kaklaro ana. Laro. Sigam ng mata nimo. Nga saman. Unsa? Joy, ikaw po ang sa ka, uy. O nga naman Marcel, sa problema. Ay, sad ana, uy, maluwi sa tandong ko, Ay, okay. Okay, kita Mercy. Boy, problema na, saman. Awa, kita mo na Mercy. Pahiyom lang gyapon sa. Kiray. Unsa man, doon na siya diskarte di ay. Joy, Oo, pahiyom lang gyapon, katawa lang gyapon, hanggaw. Oo. Unsaon? Kung hilakan ko ng imong papasakit ako, nahibaw ko. Di na magkabanlas kong luha. Ang imong pagtamay ka na ko, Joy. Hilom di ay. Kapoy nimo. Di ko madanay mong hugot-hugot lines nimo. Hugot. Di hugot. Mars, aray na ko una ko nimo. Ug ikaw dong koy pauli na. Ano? Langan ka namo da. Oo. Adto na ko. Ya. Hingos-hingos pa da. Wa man. sa amin na, lugbaw lagi ng luha ni mo dong, koy. Wa hang akong mga mata. Murag na puling. Napuli? Adto na ko, Mercy. Sorry pag-usapan, nalangan mo. Nakalangan ko ninyo. Joy, babay. Amping mo. Hey, Joy, Ano? wa ka maluoy. Pagkilom da Mars oy. Diha ka na. Buang. Naluoy mo ko dong, koy, uy. Grabe sa manulti ni si Joy, uy. Makabukog ang iyaha mga pong. Lugmaw taong luhang dong, koy. Ginawa dong ko eh. Birahan man unta. Katarong ato gipinulti ko niya birahan unta. Ginawa niya, ginawa. Huot dong handa. Mga dutlan ko na. Ay! Tawal tay. Ay! Katawa. Ikatawa ta ato mga problema. Uy! Ni ana pa yung si Baydong koy. Uy! Huy, mga baga! Oh, uy! Ni katawa magalit. Tawanan mo ang iyong problema. Hala! Baydong koy! Kanta-kanta ma! Nagsige pagkatawa. Uy! Nausa ka oy! Yabag ka! Ikaw ang kapagod to? Hala! Oy! Ay gilak! Ngano ka oy? Ba't yan mo na? Hilak! Ay gilak oy! Baydong koy ngano ka oy! Nausa ka ngano bang ka? Di kang nagkatawa o niya karon hilak kag galit! Nausa ba ka? Nayabag ka? Ha? Gipraktis ko na ako kagalingon by Charlie. Gi-practice nga unsa? Gipraktis ko lang nga mabuang. Pag-sure di ay! Mabuang tag-apil ni mo. Oh! Bininga, katawa. Unya, unsa to? Ilak. Unya karon. Woo! No, sakay! Okay na. Say, okay. Okay na ko by Charlie. Okay ka. Way problema. Wait, problema. Biya, ande ko ni mo! Hoy! Baydong koy! Nga nung siya! May katawa, hilak! Nag-practice siya nga mabuang! Uy! May problema siya na! Sa kahay gisang putan siyang pag-adto silang Joy ay! Ay, bahala mo sa kinabuhi yung mga buang mo eh. Kamu bitan mga buang, di bitaw ako. Bahala mo diya, masahiron ako. Ako may mag-drive jeep ron. Pahuway mas baybay koy. Bahala mo diya. Ay, mukaon ako kay gutom dra. Iparking ko ni be. Gutom jud. Uhaw pa. Luto na tingali ang larang ang bakas diya. Diya sa ilang ni Kasimo. Kaon ako. Yay! Salamat ni bakante. Dong! Larang ba kasi? Sa niya, mais. Lima ka plato na, Andre. Butang ka. Ano na? Dire. Mais kanon, sige. Mais kanon. Dire. Lima ka bok. Si plato yung kanon mais. Hay! Mais, butang. Mais kanon. Uy, si Joy ug si Mercy. Naapudi sila. Joy, si Charlie ay. Pero mas dong, koy. Padayos pagkaon ni Mercy. Ay si pamantay sa uban oy. Ay, wa mo ko mamantay sa uban, koy. Gipahibaw talang ka nga na as Charlie. Ano man dig na agud. Hi! Hi, Joy. Hello, Mercy. Dali, mga Uncle Charlie. Kaon bitaw ko? Oh, hi, mas dong, koy. Ikaw ra lagi. Ay, wa mo drive. Tuwa dito ay, nag-practice. Nag-practice? Sa may yung i-practicean? Nag-practice og kabuang. Unsa? Diyan nagpractice og kabuang? O lagi, oy. Nag-practice, Joy. Nag-practice kabuang. Aw angay pwede magpractice nga kabuang mo naman siya daan.
Para po na pagkasulti ha, oy, Joy. Di ba dahil tinuod eh? Ikaw saksi mong kay Charlie. Normal leg pangutok nas dungkoy. Bitaw, bitaw. Awa ha, bago nakagawa sa ospital. Bitaw. Nadtugtig ba kayan? Dakpan, Bitaw. preso. O maayo na na. Sakto din sa diskarte. Joy, bitaw. Kasi suod sa ano imong amigo? Bakukang? Ha? Joy, kining... Diyasa mo, mangunaw sa ko. Oy. Grabe, manulti, no? Sakit sa manuting Joy. Pastilag makadungog si Baydong kuya to. Musamot dito kabuang. Nawa na ay, nakadungog na mas dungkoy. Ha? O siya nakadungog. Grabe itong ipanulti ni, ni Joy nga itong dungkoy katong dito sa bahay. Hala, mo ba? Unsa man di panuting Joy? Ngadto kang Baydong koy? Nga na niyag bugo, wako na diskarte. My goodness, oh Jesus. Uy, paghilom, oy. My goodness, kakaroon, Jesus pa ka diha. Lagi. Nisunod na ko atong Bex ba? Di Mao mo- niya. My goodness, oh Jesus. Oh my God, ito iya. Tinuod ka, Mercy. Nga, mo nagisulti ni Joy ngadto kang Baydong koy? Ay, lagi. Ya pa ganing giingnas dungkoy sa dihang nibayad kay sa utang ay giingnan niya sa dungkoy. Nanulis ba kuno sa dungkoy? Grabe, sa na pagkasulti. Oy, wasad taon. Manulis ako, amigo, ay. Lagi. Basta kay tasus luoy lagi kay sa dungkoy naluoy ko kay nalugmaw gud taon iyang luha. Wala no. Pero wala siya papailang gisakitan siya. Oh. Masangi lang siyang napuling kuno siya. Mao diya ito nga sa diyang duol na sa bahay. Nagsige katawa. Ha? Oo, nagsige katawa. Tawanan ko niya ang problema. Kanta-kanta pa siya. Tawanan na ang problema. Yan na siya. Yan, sige siyang katawa. Unya. Umans katawa. Nihilak. Mo ba Charlie? Nihilak, uy. Siya ding gipangutanan ako kung naunsa siya. Nayabag ba siya? Kung siya hinungdan. Mitubag na siya. Mercy, uy. Nga nagpractice ko na siya kabuang. Hala uy, gisakitan dito siya sa gipanulting Joy ay. Wala no. Kaluoy di sa akong Baydong kong migo di ay. Mao di ito? Ay, daging na nga. Dagko mga kaliro. Lami tingali di, ha? Ubay-ubay ang nangaon. Uy. Kanong naglakaw gikan nga nang unaw si Chuy ka na. Siya gyud. Ug na nilingkod siya. Kauban ni Mercy. Looy kayo ng migo, Joy, oy. Ay kung sultihi anak Charlie. Looy, bitaw. Kanang mga taong buringog, di na angay kaluyon. Joy. Pero salamat na lang nga nakabayad siya siyang utang din ako. Bitaw. Ay, giyatagan siyang ni Brix. Katong, nice to hear that. Ato ba si Dudong Brix? Di mo tato siya mudawat, Joy, oy. Pero, gipugos man yun. Bisag di unta siya, pero napugos na lang yun siya og dawat kay una-una di niya nga makabayad dito siya ni mo. Mo na. Bitaw, mama na yung gisulti. Napugos na siya sa pagdawat. Hilom uy Mercy Charlie. Pugos ko taon. Ni kangkang ito yung kamot, pagdawat sa gihatag ni Bricks. Di siya mo kangkang, linimpo na ko na. Apir mo siya sugal bisag nagpunon. Sugal, hantak, tungits, tigbakay. Kanya ka nang linibo, di niya dawaton. Nang ba sapis dungkoy. Joy! Kang ilang mata. Joy o Mercy. Wala po din si Charlie. Pasaksihan ninyo. Manang, ikaw may tagiya anong kananan? Oo, ako, sir. Ako'y mabayad sa tanang nangaon dire. Unsa Ako'y mabayad! Libre! Uli ako'y pangatag. Uno, dos, tres, kadag magkwarta gud ani tawhan. cinco, seis, siete, ocho, nueve. Tagsakan Yes. po imong kwarta, sir. Napo, kalamisa. Ha? Okay, sa matag lamisa, hatagan ako og tag sa kalibo. Ay, ako din. Lingkod lang. Lingkod lang akong ihatod sa inyong tagsa-tagsa sa kalamisa. Libres kaon. May tag sa kalibo ba? Okay, ha. Pondo lang mo. Okay. Dinhi lamisa ha. 1,000. Okay. Inyo na. Dili na fake. Dire lamisa ha, nasad. Whoops. 1,000. Tagking pa kayo. Tag 1,000, no? Dire sa wang lamisa. 1,000. Dire sa to. 1,000. Nang hatag siya tag 1,000. Nya siya pa yung nabayad sa mga gikaon. Lakip na ning ato.
Bayran ko na, oy. Aw. Gibayaran mo na? Dili sir. Tagay, dili sir. Sorry. Ang katurang nangaon. Oy, akong gihatagan. Daghan dyan kwarta tawanan, no? Dali na, mamarog na ta. Itay, so ikaw magpaabot, aron makadawat sa ta. Ayaw, milad ka ayo. Uniform ta, oh. Ha? Tara. Oy! Imo ni Charlie. Imo. Ade ko. Imo ni Ay, Charlie. salamat, Dodong Brex. Nice to hear that! Ay, salamat kayo, Dodong Brex. Mercy, dali na, Mers. Oo. Nawang lakaw, just joy. Ay, lakaw na lang sa ko, eh. Dili siya musugot, mamudawat mi. Oh, Mercy. Ako'y mubayad sa inyong ikaw, Mers. Nabayran na, Dudong Bricks. Nice to hear that. Asa na si Joy? Oh, nag-una-una lagi ito. Madto na mi, duty na mi. Kadiyo tawat rin 1,000. Uy, 1,000. ayaw lang, Dudong Bricks. Ay, bitaw, ayaw na lang, bitaw, di ko madawat na. Sabay ko yung Joy. Sige, sorry ha, di ako na. Oh, daling ilakaw si Joy. Huwag nisunod si Mercy. Okay lang. Basta kayo nakakita mo ha, nakakita yan mo. Unsa ko kagalande. Kung mo ni mo gasto. Huwag nakita nila ni Joy. Nadigyo ko daw nga pagkatao. Ay, salamat kayo ha, Dodong Brex. Nice to hear that, Charlie. Asas doon ko eh. Huwag mo koyog? Oy, ni pahuway. Okay. Nilakaw mo lagi dahin to sila si Mercy si Joy lagi. Dili mo dawat sa akong ihatag. Bitaw. Lain siya kayo, naka-uniform yung gusto sila. Mm. Traffic enforcer. Madaot man sad sila, kung mudawat sila kwarta, agikan sa laing tao. Okay lang. Gisabot ako sila. Gishare lang nako ang akong blessings, Charlie. Wow, blessings pa more. Saludo ko nimo, Dodong Brex. Nice to hear that. Mura sa kag politiko, Dodong Brex. Dili. Lain nga ako. Alay din mo. Kung gusto ko muhatag yung ko. Mau. Huwag ko sila makailan ako, God. Pero, nahatag ko. Mau. Sumaya akong magkuha nila. Diba? Mau. Pero, maluwel gusto nga tao. Kung ganaan kumuhatag ko, manghatag yung ko. Mau. Bahala na ko sila magkailan ako. Mau. Di man ko politiko. Mau. Kaya kung politiko pa ko, kada hatag, magpaila ko sa akong pangan. Pero, wag yung ko magpaila, oy. Wow. Diya, gi ko believe nimo, Dodong Brex. Nice to hear that. Saludo dyan ko nimo diya. Punan ako sa kalibo. Ay! Tadayon. Dawat ha? Ay, okay ni ay sa kalima. Salamat, Dodong Brex. Nice to hear that. Another 1,000 pesos. Ay, salamat, Dodong Brex. Ay, karon pa ko lang kasugot ang tao kasama nimo, Dodong Brex. Oh, nice to hear that. Nganong murag mo kuha naman sa ka. Pabot ra. Ay, nganong mo kuha naman sa kanare. Salamat kayo. Imo dungagan. Nice to hear that. Dodong Brex. Another 1,000 pesos. Ay. Dugay kay ka. Dugay ka kang niklaro. Papuno ka pa di ay. Nakasabot. 3 mil na. Yan na. Ay, pero, ikog kay ko ni mo, ani. Oy, ikog Ikog ka. kay ko ni mo, eh. Yan naman. Nag 25 anyos lang ko. Karon pa jud ko kasugat og tawo nga sama nimo nga mangdiluyon kayo. Way bili ang sapi. Basta makatabang na sa iyo sigat tawo. Oh. Manang believe kay ko nimo, Dodong Brex. Nice to hear that. Saan mo lamano ka? Tunol ka mo. Lamano ko. Oh, another 1,000 pesos. Ay, lamano man eh. Kami ni San, oy! Tuo magana eh! Oy, Gana! Wow, oy, lamano ni. Nidahatag man siya. Ako na ni. Mabot rin na mo! Ito nila. Tungod kay ikaw, usa ka taong maligdong buotan, Dodong Brex. Ay, igo na. Sorry, igo na. Laro na kayong ulog-ulog. Ulog. Nge. Uli na, oy. Ano kayo negosyo ang tawanan, no? Grabe mo kayo mawalda siyang sapi. Oo, doon gitingali. Naliman ka ha, nang libre na kaon yan. Ang hatag pagtag sa kalibo kada lamisa. Katos dungkoy, umuntoy diskarte. Pero kana sa breaks, may buling sa utok. Bitaw? Yes, may buling na sa utok. Ano nang hatag mo ko na siya? Ano nang libre mo ko na siya pagkaon, be? Magbuti ka niya, nga iyam tong kalipay. Kalipay? Ha, kuyawa sa. Ingna lang yun. May espiso kay hambog no na. Nga naman, uy. Nga na, nagkasulti ka mag-espiso itong hambong tawana. Iya tong gibuhat kay diha man ta. Mabili ko iya. Unsa? Kabantay ko pagkanawag niya sa iyang sakyanan, pasigpat siya nato. Ay, mao ba? Hmm. Pero, bisakin ana siya, may kabuga man po siya, di ba? Oo, sakto sa ka. May punto, jud ka, Joy. Nga nagpabilib to sa breaks nimo. Klaro eh. Ibo kung gano'n siya nimo, good. Yaks. Ew. Kalood. Ha, di ka adto, kwartahan ko to.
Hibaw ka Mercy, dili ang kwarta may makalipay nimo uy. Bisag unsa pa kadagkas kwarta nimo ug wa kay gusto wa gyud na. Na, upan gani no, moingon pamanggani nga. Pasag din ang pagpati diha. Bahalag way pagpati, basta ang importante, makahatag sa imong gikinahanglan. Aw, ila sad na. Pero ako, di na mahimo na ako. Ay, Nasunod-sunod ka man ako, Charlie. gisiguro lang ako nga wait tang makapangilabot nimo. Ha? Oh, umayog kang tao god. Di ko ka daw, gitagaan ko kanimo. Hasta si Bay Dungkoy, gitagaan sa nimo. Nagpaila lang na nga mayog kang tao, Dodong Brex. Oh, nice to hear that. Another 1,000. Ayaw. No. Ayaw. Ha? Ayaw, no. Dili ko. Di ka mo dawat? Dili ko. Ayaw na lang. Makaingon na pug kang gilug-ulugante ka. Ego na nang imong nahatag na ako, oy. O kung musakay ka sa imong kotse, pasakyon ti ka. Kinsa to? Oh. Oh, salamat, Charlie. Salamat. Musakay na ka? Salamat. Okay, kaya ako abli. Okay. Ha? No, sod na, Dodong Brex. Nice to hear that. Another 1,000. Ayaw. Sa. Ha, pag-amping lang ha. Pag-amping lang ha. Amping? Asa itong 1,000? Ha? Asa itong 1,000? Ay, wala. Ha? Wala, chicken rin hibili. Ay, gisuta ko lang kung mudawat o baka. O, dili na. Mudawat, yun dili. Ay. God bless you. Sige. Ay. Sirit lang padagan na. Nahigilok nun. Nahadlok. Pag ingon ako, God bless you Pero okay ra. Nakakwarta lang ko. Ups. Ay, sakita sa likod. Ay. Si Bay Dungkoy. Bay Dungkoy, pusoy! Bay Charlie. Bye! Oy, unsa man ang gibasa nimo? Balita. Ha? Makasubok nga balita. Subok kay mong naong tudo. Unsa man ang balita, oy? Dito sa akong sapa sa mananga. Oh, Di ka nang lumos. Mo? Sa akong baha. mao ba? Lak, kusog man tong uwan gabi, di ba? Wala ko magkabantay na. Kaya nakatubang ko. Oh, Dakong baha. Di ka nang lumos. wa, Mga bayo ug laki. mga bayo ug laki. Oh. Kinuo ko. Wa man magsulti ang ubang mga driver ana. Unya, asa man pa nga mga patayng lawas bay karon bay? Wala Asa na man sila? ugata. Wala na ugata kaya nga baho na. Bayo ug laki. Ha? Di nga baho na? Unsa ito? Di pasagdan lang nila, grabe ha? Nga baho na ang mga baki ug bao. Unsa? Ha? Murag Unsa? murag karaan man na. Mga baki ug bao. Bray! Mix, milumos na. Kumain mo na, manglangoy, taka ka lang. Ano ba taon, milumos na sila. Taka ka lang. Tawanan ta ang ating problema. Bye. Apil nagkatawa. Nayabag na. Sinayabag. Sinayabag? Ikaw! Nabuang na ka? Palihab ito. Nayabag na ka? Ha? Hanggaw naong ni mo. Hanggaw sa naong ni mo. Ako'y nagsige katawa. Ako may nayabag. Hanggaw naong na ako. Ay, hikapa. Hanggaw ba? Hikapa. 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 Nayabag mo na. Ha? Hanggaw ba na? Ha? Wow. Oh. Kamis. Hamis gina. Ay, chinsansong ko na. Chinsansong. Kamis, uy. Hamis kayo. Da. Ingon na kang wow. O kamis. Kamis sa imong lubot. Lubot ng naong ko, ha? Lubot eh? Ha? Lubot eh? Lubot eh? Lubot eh? Lubot eh? Nagigikomot ko akong lubot. Noon sa mga. Ay, kaya kung saan akong naong ni. Ha? Abo ang bawas sa kada. Bawas na alangan. Kumot mo akong naong, abi ni mong lubot. Di ko kumot ako sa imong lubot, abi lang akong naong. Naon sa taong ka, oy! Sige, lang nagkatawa yan eh. Naon sa ka? Di kagikan na masahiro ka? Klaro ana na masahiro ko. Uy, dako ko kita ron oy. Tungod kay nakakwarta ko ni Dodong Brex. Brex? Oh, Dodong Brex katong. Nice to hear that. Ana. Naagi man siya dito sa kanan nato ba? Katong mga larang ba? Oh, katong bakasi. Nangatag kwarta dito. Latag usa ka libo. Sa matag lamisa usa ka libo. Ug nang libre pa itong kaon. Kwartahan gid na siya. Kwartahan oy, nanghatag lang itong kwarta dito, gipang hatag lang. Kaya diya man tanto sila si Joy ug Mercy. Amo ba? Oh. Na nagpabilib dito. Ug tungod ana, sigurong pildi na ka sa atong pustaanay. Nga di gyud mahitabo nga sugton ka ng Joy. Wa ka kibaw? Hmm. Nagkibawagan ko na sa Joy?
Usa? Imong gibuagan si Oh. Joy? Totoo siya, na in love ko niya. Oh. Gibuwagan ko ba eh? Makita mo niya, ina siya, naggibuwagan ako siya. Unsa? Oh! Ina, Ha? Uy, pangutan na siya. Punta na siya. unsay ibuot mo Grabe ipasabot? Unsay mo ibuot mo ipasabot ha? Siya pagtanan ko ba? Oh. Gamay ko sunigas yung tanaw. Oh. Pero kung sa yuta ka nagkamang, masayon kanyang yatakan. Ay, bay, kasabot ko ba yun? Kay Ano? ako mismo, nakadungog ko sa iya mga pagyugit ni mo. Mo ba? Oo, ganun lang di kanya ugbogo na eh. Way diskarte. Oh, by Charlie. Pero, ikasabot ko. Nga akong gidaot pa kayo. Ah, nakasabot ka. Nga naman ba? Managin in English ba eh? Oh, be. In English. Never hate jealous people. Ha? They are jealous because they think you are better than them. Ah. Buta. Unsa to bay, ambot pasabot ato niya bay. Unsa man to? Ayaw kasi lagi ang mga taong masuyaon. Ah. Nasuya na sa nimo. Oh. Tol kinahibaos la nga mas maayo ka kay nila. Ah, Na, bay dong koy. Ah. Sa to pa kana si Joy. Kay nagsigi og daot nimo nasuya na nako. og may unsa masay kasuyaan niya nimo? Dili siya makahimo sa kung nahimo. Ha? Unsa? Unsa may abilidad? Ang iyang abilidad? O iyang pagka-traffic enforcer? Amora na. Oh, Ing para sa ako, ha? Kay nga nung ka? driver ko. Nakaibaw mo na siya sa imong pagka-driver. Mekaniko ko. Kamao siya. Wa man siya magtuon ana. Mo na diha. Oh. Unya, manti ko siya matugits. Dili. Di ba? Lupi siya nako. Natural! Oo. Ang! Sa man ka ay, di man na siya sugarol, di man na siya manugal. Kamao siya manigbakay. Dili. Di man sa na siya manugal. Sana mo na usaswa. Di man na siya Mo mutigbakay. na usaswa niya. Lupi na siya nako ana. Ni ako. Naibog na ko niya. Niya siya. Naibog na ko. Wa! Tulupi siya nako. Alam no. Mo na hinong nasuya. Tuudesa no. Mo Ikaw na naibog niya siya, wa maibog Oh, niya. lupi siya Di nako. siya kamawana. Mo na nasuya siya. Tuud yay, tuud. Sakto. Mo na nasuya siya nako. Mao na suya siya. Ngan lang ko niya dili mao. Bogo. Wa diskarte. Mao. Nangan ko sa Joey nga di ko manugal. Nangan din na siya nga di ko magkabulingit. Oh. Mm. Kaha bay dong koy. Kaha. Kaha ba? Kaha. Kaha, mao gid na. Mao gid mo. Klaro mo ba? Mao ba? Pero, di na ko mapadayon pa. Bagkan na ko siya. Ay, bay, klaro ha. Ay. Samtang wa pa mi magkauyab, bagkan na ko siya. Wala. Ha, kay sakitan lang niya siya. Ha. Sawa pa mo magkauyab, buwagan na ni mo siya. Oh, Sawa. Sa ato pa, pildi ka. oh, Pildi ka. pildi ko. Oh. Surrender ko. Surrender Pildi ka? ko. Oh. Buwagan ko siya. Magpangitar na siya nako. Unsa? O gikan karon, Oh. ikaw na pinong drive sa jeep ha. Di na ko mo drive, pahuway ko. Unsa? Pops. Hi, Joy. Oh, Charlie, sama ko sakay? Ay, hinay kayo eh. Logos na pagkuha sa abang ani. Straight na may kag-drive ron. Oh, ako na pirmi ani oy kay wa naman mo drive si Baydong koy. Oh, nga naman. Asa man? Dato na siya? Di man, di lang kuno siya mo drive oy aron di na siya makakita nimo. Unsa? Mao lagi. Di na kuno siya ganahan makakita nimo. Mao to niya, makigbuwag na siya nimo. Tamparuso na ko siya mo iya. Kuan manggod, Joy. Murag na discourage manggod to siya sa iyang kinabuhi gud nga. Mao na siya, mao na discourage na siya. Mao nang wa na siya mo drive. Mo na taong way diskarte, way utok, bugo. Bitaw. Go na, larga na Charlie. Oo. Oh, Ah. go. Ay! Mo ba? Masa ito nakita mo? Ay nagkita lagi mi. Huh? Traffic enforcer ko na siya. Nagian na ko siya. Nga, sayaw, Japon. Sayaw, perting sayaw, piting ikid. Pero ako yung gingna nga, makigbuwag na kaniya. Patik. Patik. O sa ito bag? Iya kuno kang tamparuson. Ha? Oh, lagi. Ingon siya, tamparuson kaniya. Ato. Tamparuson ka. Ay! Klaro kayo. Unsay klaro kayo, ha? Klaro Tamparuson ka. naglagos siya nga. Huwag ko mo dahil. Gimingaw na siya nako. Kusingan? Ina siya. Di Grabe, lang siya magpalataon ta. Ha? Di mo pagklaro ba? Magpaklaro nga unsa? Nga, mingawon siya nako ba? Grabe, ha? Saba ka niya, oy, baydong ko, oy.
Yam-aman mo lang imong kaugalingon, oy. Saba di, oy. Mga- La! Magmuhila ko. Ah, So, klaro mo kayo ba? klaro. Klaro nga naibog siya, di mo? Wow, oy. Ambot lang mo di, oy. Bahala ka di, oy. Di lagi po ko mo drive. Di lagi po ka. Maglikay na ko niya. Magpalit na lang kong daag sudan para panihapon namang Mercy. Hapit na lang ko na silang Judith, Amy, Zaspa na sudan niya. Lamit na lang sudan niya na. Nga, umurot na. Ato na lang ko palit sa ilang Berne. Berne Jo na kurda. Lamit po na ilang sudan niya. Oh! Magpalit kong sudan! Kuya na lang ko, be. Oh, dali! Magpay ko ginununan og utang Bisaya. Silang Binje, Joe na kurda. Mga taga, mapamahurot. Uy! Iyay, sila mas Joy o si Mercy. Magkatagbo ba silang Binje na. Mo tipas ko lang agyanan, bi. Di ko gusto nga. Magkita mi. Nabasugat Miss Joy. Di ko gusto magkakita siya nagkuy. Buwag gantar kang buanga ka. Joy, Joy, kapantay ka? Ni Dungkoy. Oo, si Dungkoy ba? Nitipas mag-agyanan? Murag gisna pang imong beauty, day. Hilas. Hanggaw. Buang yun. Hanggaw yun. Mura lagi naglikay nimo. Pagkagnaong. Ha? Wa pa ko. Patay na siyang buanga siya. Likay-likay siya na ko. Unsa kung sakiton ko? Dito, no? Ngano kang gilikayan mga niya? Buang siya. Tanawan niya mag-abot mi. Kulatahon ko na. Unsa? Kalagot ay. Wala, tinuod ito gisultin Charlie mo. Nabuagan kang Dungkoy. Gusto na Mercy. Uy. Ngalig mo apel kas kalagot ako ron. Uy, relax lang, oy. Naunsa siya, seryoso Lagot ko ba na. niya? Ay, si Charlie, ay. Napaingon din eh. Buang, oy. Nitipas sa gigianan si Baydongkoy. Naglikay. Dali kay nakaliko. Ay, mau ba? Gitinuod gid iyang giingon ako nga likayan niya si Joy. Unsa Charlie? Ay, Ingna siya ha. Magkita mi. Laparuhon ko siya. Joy! Magbuo siya, di kaya na ko siya. Hala ka kay ito ni Joy, lo. Masagdi! Masagdi siya maglagot. Wala, ikaw ba, bay? Mura nung kagbayot noon, mulikay nung kagbabay. Bay, Charlie, Ah, naglikay lang ko. ah. Kaya bisa ko sa kabaga ning naon ako. Pero tao ko. Ah. May kasing-kasing ko. Mo. Mantigong sakitan. Mo. Ikaw ba yung nga bugo? Way diskarte. Mo. Di ka masakitan na na. Baydongkoy. Mo. Batag hinumdum na ko. Saya magpagtamay na ko. Oh. Gusto ko mabunok ang uwan. Oh. Aron nila mailhan nga ako muhilak. Bay, Charlie. Baydongkoy. Uy, unsa man na? Wala, nag-inom ka? Bino pa. Para pagkatog lang. Kasabot ko. Basta mo inom na ganun kay Bino, no? Naglagot yun ka. Ano man ka? Ano ka, uy? Uy! Nasa ba ka? Huwag ka mahimutang nga nagunuhan nas gibuhat ni Dungkoy ni mo. No. Kinsagod siya. Alugot ako makuna-kuna ko niya. Hmm? Breaks. Hello, Breaks. Hello, Joy? I missed you. Breaks. Tsaka na. Kinahanglan nga mahibaw ka. Mahal kita. Breaks. Mao ka na matuod, Joy. Love me with all of your heart. That's all I want now. Love me with all of your heart as I love you. Nag-video kay ka, Breaks? Ha? Kanta mo na. Oh, Mo lang gi-recite. wa ko magdiaw. I can't live. I can't live without you. Bye, Breaks. Si Briggs to? Oh, ang hanggaw. Utrong may buling sa utok. Nguyab pa. Murag sinag-o. Gamit wordings kanta. Si Wordings kanta ba? Uy? Ito eh, may buling gis utok. Nauna aragod. Ingon siya eh. Love me with all of your heart. That's all I want now. Love me with all of your heart as I love you. Buling. Wala ka na kong kanta. Sumpayan pa. I can't live. I can't live without you. Unsa? Giputol niya nga mo pa nagsulti. Oo, marinig sa mo tanga akong challenge sa ni babayana.
Palugit kita, palugit gid. Kadaganan sa babae. Kung nakakita na ako, gusto makikuban ako. Pero si Joy, lahi siya, lahi. May pagkalakinon ko ni siya, God. Pero, ganahan ko nang magpaggahi-gahi. Dili pares uban nga, makakita lang daan sa akong pitaka, mo karingking dayon. Lahi ka, Joy. You challenge me. Oh, ay mo, Mercy. Ay, di lang ko, uy. Inom. Kapuyan, itambok na ka, oh. Bitaw no, bitaw ko no. Inom lagi. Swapang sa nimoy. Oh, maswapang na nung ko. Di mo ka makitupay, inom na ko. Ay, sige, bebe. Amin, ako na imnan. Ay, kuwag baso. Tagsa ta. Di ta magpulig-pulig baso. Likay sa COVID ba? Okay, magawa ko. Hingpit naman yun ang maayo na imong sama diya. Di lang gyapon ka mo drive, ha? Balikan naman niya kung ganahan ko. Ha? Pero, di na sa basak ibabaw ang ruta. Ha? Asa man ka mag-drive day? Malhin lang ko. What? Kasi mabalhin din ko pag-drive. Di lang ko di pasiruan. Sa to ba, mag-private ka? Ngano lagi, likay gyapon kang Joy? O ba, Charlie? Hala no. Uy, naunsa naman ka, oy. Matod pa nimo nga, di gyud ka magpadaw. Asa na? Saan ba da? Magpadaw og dumot ba? Mabaton. Oh, magbaton kag pagdumot. O, ingon ka. Wa mo ko Ngano malagi ron? Wa mo ko magbaton. Mudumot malagi ka, babe. Wa ko magbaton pagdumot. Likay lang ko. Oh, mawara man ang istorya agad. Sama ra man na sa pagdumot ng mulikay. Ba, Charlie? Bitaw. Likay lang. Karon. Likay ka? Ako likay lang ko. Kay? Kikanas Joy. Oh. Murag. Kusog ka baha. Baha. Wa? Likay ta. Kaya kung di ta malikay, ibanlas ta na. Bay dungkoy. Samtang may kalikayan, Pab. Likay, good. Kadiyot. Kuyog ta. Asam ta? Palit kog mainom. Unsay gusto nimo? Beer, vino. Suko ka, di ko eh. Adi, lain ko, basta inom ta. Di lang ko. Buha nga rin magkainom ba ta? May emosyonal ta. Di. Di ka. Ha? Di lagi ko. Di ka. May emosyonal lagi ta na mahubog ta. Saba ka di. Ay, killjoy naman kay karon ay. Sakto na pagkasulti ha. Killjoy. Patyo na ko si Joy. Unsa? Mm. Killjoy. Pati yun si Joy. Sakit tas tiyan lang ko ni mo. Wala ba kay Chloe kasulday? Dali lang. Tuyog na. Ato tas gawas na. Dali na. Dili mahim mag-inom karon sa gawas. Mamalit lang ta. Di ta mag-inom dito. Mamalit ta. Dali. Sige. Kiyugan ti ka. Sila ka na si Dunggoy o Charlie. Hello, Charlie o Dunggoy. Uy! Yay! 1K! Dudong break! Nice to hear that! Ay, 1K ni. Nasuroy malagi ka, ha? Suroy lang, Dunggoy. Kumusta na? Okay na, sir. Asaman mo? Mamalit mi og ilim noon. Gusto mong mainom? Yes! Okay, malita. Ako'y gusto. Dodong Bricks. Nice to hear that! Tara. Sakay mo sa kotse. Masakyon mi ana nimong indot imong kayong imong kotse? Ay, oo. Imong car? Nga naman. Mamalita o ilim nun. Imported wine. Ato paliton. Johnny Walker Green. Okay, pass, all right. Let's go! Sila ka to si Dungkoy at Charlie. Isa kay sa kutsi ni Briggs. Asa na mag-ayos, oy. Diana, nagpalit ko mani para pulutan na to ba? Oh, good. Uy, nakita na ko sila si Briggs. Kuyog silang Dungkoy at Charlie. Sakay sa kutsi. Silang tulo? Oh, Joy. Saman. Papa mo kasuayan ng Green nga, Johnny Walker? Green? Green. What, a green Johnny Walker? Oh. No, wa kami kasuway. Maba. We didn't try. Samto Tagalog to. English. Karon makatilaw mo. Makatilaw na Katilaw mo. Wow. Humantog inom, ha? Gupanay ko sa ilang Joy, Dunggoy. Mamisita ko niya.
Ha? Unsa man magkakuyog ka ba nako? Oh my! Ha, Dungkoy? Murag, dili, Dodong Bricks. Nice to hear that. Nice to hear that nga. Pero nga naman. Kamulas, Charlie. Kamulay pagkuyog. Nice to hear that! Kami lang magkuyog. Uy, kapila-pila na. Ay. Okay ra ka, Charlie. Nice to hear that! May problema, Dudong Brex! Ako na ni. Nice to hear that. Lagi. Kuyugi ko. Okay. Kuyugi ko nga may bisita kang Joy. Joy, sakto na tong ako, Joy. Tugon na kayo ko. Diwaso na lang ko ni good. Sige, okay. Pero, mga oras na tagbalot sa skina na. Ginahan ko, ana. Total, sakto sa doon pa may curfew, na? Okay, pati kayo. Okay na. Kondisyon na kayo. Ay. Unsa man Kuwangan pa man ko. ikaw Dungkoy? Ha, kuwangan pa nimo? Unya na sa. Dungkoy, unsa man? No. Di ka kamukuyog na mo. Ikaw lang. Kamu lang, Charlie. Are you sure, Bay Dongkoy? May problema. Tawagan ako daan. Ha? Kasi tawag mo. Tawagan ako si Mercy. Tawag eh. Unya, ako magigsulti. Okay! Uy, si Charlie man ni. Hello? Hello, Charlie? Hello, Mercy. Uy! Dungkoy? Ikaw ni? Ako daw ni. Ano na nawag man ka? Si Joy, asan man siya? Tuwa pa sa CR. Nag-inom mi diri. Mo ba? Ngano nag-inuman mo? Dog, sapos Joy, tungod nimo. Ha? Ako ang inungdan? Ngano man? Naglagot siya kay naglikay-likay ka na kuno niya. Mo ba? Lingkay lang ko. Aron din siya mabisit nga magkakita sa tao nga bugo ug way diskarte. Dongkoy. Iwa lagi. Makaoy, di makamutuo, oy. Lagi, naglagot lagi siya nimo. Laka, bantay lang kagkita mo. Mars, Mercy, kisa na? Ansaman, di ana siya, ansaman, magigsulti ka? Kisa na, uy. Pagsulti mo. Dawata akong cellphone. Bebe. Hello? Hello, Joy. Dongkoy ni. Nawag mo ka. Kaan mo na akong eh. Sige makita na ako mag-agapon. Hindi ako silpon. Hindi ako telepono. Klaro, ana. Nanawag lang ko nimo. Aron ba maon ka? Nga mamisita ni mo si Breaks. Sa? Manang tao dili bugo ug may diskarte. Okay? Dungkoy. Kaya totoo mo ana sila. Koyong di ba Charlie? Yabag ka? Hapit na. Hapit ko biyabag. Di kaya yabag gid ako. Dagan ha. Tagasa kay gukdod ka. Sa? Gukdod ka. Na ikaw, dagan ko to sumay mo. Dagan yung mayo. Unya, magsumosyon ta. Dahil maapsandi ka. Pagkatapos, magagsandi ka. Dahil mga tumba ta. Balidigre, tabalili. Dahil mahunong. May babaw ka mo. Nga, tutukan din ka. O ikaw sa matutok sa ginako, ha? Ha? Yung may nagpaduo lang. Ang atong mga ngabil. Ako ngabil, mapilor sa mga ngabil. Dahil ikaw, magpaabot ka ako magkan. Nga, o kuban din ka. Dungkoy. Nayabag ka naman gina eh. Gibugal-bugalan ko ni mo? Wow, uy! Imagine lang di ka. Imagine itong ako. Nga, kuwan taon, di ko magbugal-bugal ni mo eh. Nga di ko magbugal-bugal taon ko ni mo. Nag-imagine ko ni mo. Nga mabot ang panahon nga, mahita mo nagsulti naman ako, nga mayabag ko. Di pa ka sa tumbangan ako eh. Gilaparo na tika. Magpalikod na ako. Ito, di ata maglalis eh. Mabisita sa big sim mo. Okay, bye. Ta! Litse! Kalagkot tawa na. Gata ko ito na ako, Mercy, uy. Naunsa ka? Lagot kung maayo. Ngano ko, ibis malaban na ni mo cellphone, ha? Bisit ba yun, eh? Gata ko ito na ako. Dungkoy dito. Wala kayo siya. Gidungagan na ganyan kung kalagot niya. Kaya ano di ay? Kumanik ko sa breaks. Uyog, Charlie. Siya may nagpahibang, mamisita sa breaks na ako. O di ato bangon ni mo? Ikaw lang. Di ko eh. Huwag na ko. Unsa? Hanggawag din dungkoy eh. Palagot mo kung may natawa na. Gisumog kung mayos ka na handa. Higi unsa man di ka pagsungog, oy. Sulti ko. Unsa man Dungkoy. Okay na katos Joy. Nabaw na siya nga mamisita ko niya. Oo, akong gibaybaw. Murag excited to siya nga. Mamisita ka niya. Dodong Bricks. Nice to hear that. Wow! Excited pa more. Unya, unsa man adto na ta kay excited na. Okay.
Yan na, shot o na ta. One shot for the road. Oh, yan, one shot. Okay, tolo. Kinius sa kabaso. Imo, Hop, kinius sa lasado, ha? Okay, kuhain yung baso. Ako pa inyong pa. Tunulon sa inyong mga baso. Kuhain yung mga baso! Dala. Lain ko. Kuha na. Kana. Imo, bay dongkoy. Nana. Salamat. Imo, Dodong Breaks! Nice to hear that. Okay. Dali. Yung mga ito na ta, dali. Lagi, tala, inom na ta, inom! Grabe ka ipisa ni. Mutik ba man? Okay. Saktura. Ipisan na sana ako niya ako. Ipisan ko niya. Sakto na. Ha? Kasi? Kina. Okay, toast. Toast. Toast kayo mga ito na ta. Excited na ba kayo ko? Ha? Excited na kayo? Excited na ba itong napaabot ako si Joy? Sige, Toast. Sa oman ani karon. Di ka matubang ni Bricks. Matubang taong ko eh. Sita man ko na sa nimo. Sa ko gusto, matubang ko niya. Puya na istorya ha. Hala, nutog ta ay. Mo Hindi, na ron. maong ba na? Tubangan sila. Uy, ang gibiyaan lang ko. Nang sakon lang ini. Kadiyot lang. Ay! Hello! Mercy, my mercy. Mercy. Maing gabi. Apa ka diha oy Shirley oy. Wala. Ano? Uy, Puwa ng hasan. Kamu man ni buyag. Mrs. Tahon man ko. Oy, Dodong Brick! Nice to hear that. Si Joy? Natug na ra ba? Wow! Si Joy? Natuog na? So excited Oo, ako. nakatuog na. Lapoy mo kayo inyang lawas. Dugod, lapoy tug lawas. Natug na. Oh, shit. Ingon si Dungkoy nga. Excited na si Joy nga nagpaabot na ko. Ha? Dayon ana, Dodong Brick. Nice to hear that. Oh, pero kon kining... Ano man? Julie, dayon na mo oy. Abi pa lang, wa mo pa dayon na. Galig, may ubos mo. Sud, Dali. sud mo. Come in. Musot ta. Dodong Breaks. Oh, nice to hear that. Oh, okay. Uy. Charlie man ni? Hello, Charlie. May dungkoy. Oh, Buhangan mo. nga. Patod di mo excited kasi Joy nga nagpaabot ni Dong Breaks. Natog, malagay. Uy, nagdukan tingal ito. Pero pagtawag ko kanina, nagmata pa man to. Natog na lagi. Si Mersing katubang na mo din eh. Oh, si Mercy na papanguyabin ni Blix. Unsa? Sagdi lang Dodong Brex. Kaysa sunod, basin ba o dili na matog si Joy. Okay lang, Mercy. Nahibaw ko nga usa ka kamaayong tao ug masinabuton, Dodong Brex. Nice to hear that. Dawat na ni. 1,000. Uy, nga naman eh, parang Ay, isa man. imo na. Turgi ikaw minitubang na ko, o nagigsulti na ko, imo na dawat. Natural nga ato bangon ti ka, uy. Tungod kay, dako kay kong respeto nimo. Tungod kay nahibaw kong may kang tao, Dodong Brex. Nice to hear that. Another 1,000 pesos. Oy. Ay, okay, thank you kayo, sir. Oy, maugin na si Dodong Breaks. Mo ni kinaiyan niya Mercy oy nga di ginato makita sa uban. Talag sa uno kaya yung kinaiyan ning tawhana ni Dodong Breaks. Nice to hear that. Charlie, 1,000. Ay, 1,000 lagi. Salamat. Kiligin si Dodong Breaks. Ay. Sakto na, Charlie. Ato na ta. Ando na ta. Mercy. Bye. Wala, nisirit na amaw man ka, uy. Wow, sige lang, tag 1,000 lagi tao ta. Usman tato na to. Ato tigwaw ni mo Hawaii. Tiga doon sa lakoy. Dapat tigay 1,000. Dihala ka. Kapoy mo, Kisa uy. kami. Ay, dala lang. Hanggaw ba ni mo? Hala, wala ba, nakakwarta ko. Ha, sige pa, Joy. Ako li ato bang pirmi ning Bricks. Aron ako'y makakwarta. Sorry ha nga, natugod din siya, ha? Excited man ka siya. Yan ang natog man. Kining murag nakita na ako ganina ba nga nakainom to si Mercy puwa nang kay tugasan. Murag nag-make up gayto kapuwa. Excited lagi to. Basing nakainom sa to si Joy ug mo to sa ka-excited niya nakato. Oh, nakatugod to si excited lagi. Oo. Okay. Oo, mao jud. Okay, nakatimaho sa ko nga nakainom to si Mercy. Pwede. Timaho ko. Sorry lang Dodong Brex. Nahibaw ko nga buot ang pagkatao. Di gid ka man ti ko masuko. Sa? Dodong Brex. Wala ko 1,000 dong ko eh. Dodong Brex.
Puno ko 1,000. Adto na ko. Ay, Hoy! Malasa ni mo. Huwag 1,000. Sotoy na to, ana. natuog na des, Joy. Hanggaw ginis Dungkoy. Samutan ganyan yung atraso na ko. Excited lagi ko no kang nagpaabot kang bricks. Imo sa giulog-ulogan. Ha? Uy, ako na itong gamaman, uy. Nga, ano ba nga dili sa masuko ba? Unya kay imong giamaman, kaparta ka. Ah? No, ay pamakak. Kita ko, Ah. li ko. Gihatagan kag 1,000 pesos. Okay, hatag man. Nga, magkakumalibaran. Gidawat ko na lang, uy. Ano, tunga ta. Oh, imo lang na eh. Kumahangol na. Sa'yo ko mapalit og isda. Tatuwa. Hilab tiyan ako na. Tungkol sabihin nyo nga, among inom gabi eh. Madali ko. Uy. Si Joy na. Tipas ko kagyaanan, be. Diri. Magalusot sa ko, diri. Para merkado. Di ba magkatagbos, Joy? Takapantay na siya na ako. Nga, may tipas ko kagyaanan. Makonsensya ka pa unta, Joy. Kumusta ka? Joy! Nagpakuros na ginatundaan. Dungkoy. Kumusta ka? Joy! Makikalasundan nyo kanunay ang pagpaminaw ang sunod pang magasumpay ng atong sugilanon na Dungkoy Pusoy. Sugilanon nga sinuwato ko sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Dacorda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, sound band Aldwin Dacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama.